Sa among paglibot sa Barangay Talandang, Tugbok District ng siyudad sa Davao, nakita namo ang dakong kausaban sa maong lugar. Adunay 3,750 nga populasyon sumala sa dato sa census tuig 2020 ang Barangay Talandang. Ang maong mga proyekto gilangkuban kini sama sa road concreting projects sa Purok Kainito o Purok Kakao sa Sitio Banaraw, kung diin adunay gilayon nga 140 metros ang ongoing nga pagpasimento. Ang Barangay Talandang gihatagan usab og 4-story building sa mga tulunghaan sa elementarya o high school. Aduna usab multi-purpose covered court o water reservoir nga nahimutang sa Purok Pomelo o Purok Dorian sa Sitio Canyon. Sa kinatibukan, aduna sab electrification ang giinstalar sa Purok Kakao o Purok Nangka. Tinguha niini ang mas luwas nga pagbaklay sa kadalanan, ilabi na sa kagabhion, paglikay sa mga disgrasya o mga krimen. Nakita usab nato ang ongoing bridge construction nga gibutangan sa Sitio Banaraw connecting sa Barangay Calyawa o ongoing construction sa flood control o DK. Ang opisina sa Barangay Talandang, ang team ni Congressman Ungab. Ako si Gil Libardos Lopez, unang termino as punong barangay. Last election October 2023, pero dili na ako bago sa politika tungod kay nagsuod ko as barangay kagawad sukad pa ni atong 2002. So nana ko sa 4 ka termino nga kagawad, iya karon first term nga kapitan. Unya sa akong paglingkod karon nga isip kapitan, nasayod ko nga sa tugay na panahon nga nahimo ko gagawad na obserbaran o nakita nako ang mga proyekto ni Congressman Ungab nga naa karon din sa Barangay Talandang. Diin nakahatag paspas nga development gikan sa infrastruktura, medical assistance, education assistance, livelihood, labi na kahit sa TESDA training nga daghan naka-appeal diri sa mga barangay. Magpasalamaton kay ko ni ana. Bisan pa man unang termino as kapitan, wala na ko naglisod sa pagplastar tungod sa daghang mga proyekto nga naabot sa among barangay. Amo ang barangay hall gikan kay Congressman Ungab, ato ang pakalsada kani adto lisod kaayo ang dalan apan tungod sa paspas nga trabaho ni Congressman, halos ang Barangay Talandang nga ana nga road concrete na. Atong eskwelahan, aduna tay 4 ka eskwelahan diri sa Barangay Talandang. Isag daghan kay eskwelahan pero na-provide gihapon sa atong Congressman ang maong eskwelahan. Talandang Elementary School, Baliras Elementary School, Banaraw Elementary School o Talandang High School. Kana nga mga proyekto nakuha nato nagikan sa ato ang Congressman. Atong covered court karon makita ninyo naana sa paglingkod ni Congressman, naana siya pero tungod kay sa kadaan gikambyoan ni bago tong water system diri, daghatag water system diri, naatay duha sa kanyon, Purok Pomelo, Purok Dorian, dara sentro Purok Mangga, apan tungod sa pagpaningkamot ni Congressman daghan ang nahatag. Nga sa karon nga bago po nilingkod sa last quarter of 2023, halos na mga sityos nahatagan og electrification tungod sa pagpaningkamot ko sa atong Congressman. Unya sa karon po ongoing ang construction sa atong bridge sa Purok Kakao connecting to Calyawa, Barangay Calyawa. So ongoing hantod karon nagapadayon gapon og trabaho
Nya sa pagtukod sa maong tulay naa po nagaubang tong ginatawag og flood control or decay. So partner na siya na ongoing gihapon. Unya sa ako karong paglingkod isip punong barangay as first term nanginaot ta no nga usa man tong nasugdan ni Congressman Ungab sa ato ang administrasyon karon ato pang iampo or ihangyo siya nga paspasan pa gihapon niya paghatag og proyekto para ang atong barangay Talandang dili mabitin sa mga improvement o mga kaayuhan nga gikan sa ato sa taas ngadto sa ato ang barangay Talandang. Unya kami magpasalamat di kanunay sa ato ang congressman nga sa matag panahon nga nananglan tag medical assistance na agyapon siya mutubag dayon gikan sa iyang staff or ngadto na sa iya mismo. Anytime pwede ta maka-chat or pwede ta maka-message siya nga moangyo unya i-refer dayon ta niya to siya mga tao unya mga tao handa po magtubag dayon ang among mga panginahanglan. So mga ginagmay nga problema ngadto sa dinadto ang atong congressman na agyod mutubag dayon aron ang atong katawhan dili gyud magmahay ang atong congressman si Congressman Isidro Ungab ug ginubanan pod siyang siyempre yang suod nga konsehal ang Councilor Abit Ungab. Niya sama sa gingon ako na ang naglingkod ng hinaot ni nga kung sa kapaspas kani adto sa kani nga administrasyon maupod gyapon karon para ang atong katawhan dili pod magmahay kita ang ipili isip punong barangay. Kining tanang mga proyekto, inisyatibo ug pagpangga sa atong halangdong Congressman Isidro Ungab kauban sa iyang igsuon nga si Konsehal Alberto Ungab sa mga katawhan sa Barangay Talandang ug nakapadayig pag-ayo samahan sa lungsod sa dakbayan sa Davao nga si Mayor Baste Duterte.